Ana-ana sa sobra gatos ang aktibong kaso sa COVID-19 ng mga personahe sa Northern Mindanao Medical Center. Atong sayron ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Jandi, ginahulat na lang karon sa NMMC ang dugang personahe gikan sa DOH. Kinihuman nga nagkulang na ang staff sa ospital tungod nagkadaghan ang natakbuyan kanila og COVID-19. Gibutyag sa mga opisyal sa Northern Mindanao Medical Center nga miabot na sa halos 500 ka mga personahe nila ang nagpositibo sa COVID-19. Karon, nagkulang na kuno ang ilang staff kay dunay 105 ka aktibong kaso nga personahe sa ospital kung asa tulo ang na-admit sa NMMC ug ang nahibilin ana sa TTMF. Hinoon ang mga ana sa TTMF walay sintomas ug silang tanan na bakunahan na. Samtang 78 sab ang naka-quarantine nga wala pay resulta sa swab ug 58 ang ginapailawom sa risk assessment. Matod sa opisyal sa NMMC, nga dakong tabang gayod nga nabakunahan na ang mga personaheng nagpositibo sa COVID-19. At this time na surge, this is just based on sa akong personal na opinion, because we cannot really test everyone for the Delta. But this we know that the Delta variant is here. And most probably the atong mga empleyado natakdan gyapon kana siya, but we can see that the vaccines they work. Hinoon, ana sa 364 ka mga personahe ang balik trabaho na sa NMMC human nga naka-recover sa COVID-19. Ginahulat na lang nila ang augmentation sa mga personahe gikan sa DOH. Kini ilabi pa nga tungod sa surge sa COVID-19 cases, naga-operate na sila sa sobra 100% capacity. Busa as of August 12, 164 ang naka-admit nga mas taas kung itandi sa 162 COVID-19 beds nga gitagana. Sa ICU, 61 kabuok ang mga pasyente o 87.14% sa gitaganang ICU beds. Samtang sa COVID-19 wards, 103 na ang na-admit sa 92 beds ang nagamit o 111.96%. So kami, we will do our part dinhi sa NMMC para sa atong mga igsuon na natakdan na gyud. Pero ang gusto gyud nato na dili gyud kana siya na moabot sa inana. Now we are strongly emphasizing sa atong bida na solution. Jandi, nanawagan gyapon ang mga medical specialist sa importansya sa pagpabakuna. Hilabi pa nga makatabang kini nga maluwas kita ugaling maigo kita sa COVID-19. Jandi. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez.